Hello mga guys. Aniya na usap kita sa isa ka sitwasyon ang nagsaka ta og bukid. Kung gusto mo og kalinaw sa inyong kinabuhi, lingkod lamang kamo. Niining ilalom sa akong punuan sa apatot. Ang apatot, kung malabian, makabuang. Kung makulang, makasulbad sa inyong mga problema. Dinhi sa bukid, daghag imuhang makuha nga mga solusyon. Labi na overlooking, makita nimo ang imuhang problema, makita usab nimo ang imuhang mga solusyon. Og ayaw lamang isipa pagdala og tali, kay basin uroy makahuraw na kag tali dinhi sa ato ang punuan sa apatot. Kaya ang apatot makatabang, usahay, makalisang. Kana lang akong mga kaigsuonon.